Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang simbahan karon nagsaulog sa piyesta ni Santa Clara o sa Assisi, Birhen o usa ka abis sa mga mungha. Siya usa ka partner ni St. Francis of Assisi sa ilang pag-atiman sa simbahan, labi na gyud sa mga kabus. Ug usa sa gi-highlight ni Santa Clara mao gyud ang iyang gugma sa kakabus. Busa uban kaniya padayon tang mag-ampo alang sa paghunong na niining pandemic nga mihasol sa tibuok kalibutan, og ang panabang sa tanan nato mga frontliners og sa mga nataptan aning maong COVID nga mahimo na ta silang luwas sa madaling panahon. Ato sang iampo ang atong tanan nga mga benefactors ug donors nga padayong naghatag nato sa ilang financial nga mga tabang aron mahuman ang atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gidani si Santa Clara diha sa paghigugma sa kakabus. Pinaagi sa iyang pangama og sinunod si Kristo diha sa kakabus sa Espiritu, maangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw tao, ayaw pagmasupilon sama kanila. Bukha ang imong baba ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituyod nga rikanako ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan ug may sulat kini sa luyog-luyong. Ang nahisulat niini bahin sa pagbangutan ug kagul-anan. Unya miingon ang Dios kanako, tao, kana kining basahon ug lakaw ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa, gingangako ang akong baba ug gihatag niya kanako ang basahon. Ug miingon siya, tao, kana kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Unya miingon na usab siya kanako, tao, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel ug sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan, nalipay ako, ingon ug diha sa tanang mga bahandi. Katamis tagamtamon sa imong saad. O, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay, sila ang akong mga magtatambag. Katamis tagamtamon sa imong saad.
Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga bulawan o plata. Katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis sa imong mga sugo, mao'y akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Katamis tagamtamon sa imong saad. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw, alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang mga usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman ug siyam nga manibsib dito sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inikakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneroha kaysa kasiya magsiyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung muna kay natong mabati ang kanini ang Ebanghelyo nga naghisgot o bahig bata. Labi na gyud panahon sa piyesta sa Santo Niño, kanagay pirmi natong mabati ano? Kinahanglan mahimo mong sama sa gagmayng bata. Di mo gani mapariha sa gagmayng bata, dili gid mo makasud sa gingharian sa langit. Tuo mo na. Mamumutingog. Tuo na karon kinsa man ning gagmayng bata sa akong pamalandong, ako sa ning first time nga napamalandungan karon ba nga naminaw kung gibasa ni pamangko ka pamalandong ani samtang na malandong ko tus taas karon namang ni ana noong ko diri. Ako lang ko anan ba, pero nakakita ko duha ka klases bata na sa atong Ebanghelyo. Ang unang bata nga gihisgutan, kadtong bata gyud nga bata. Katubang ikugos-kugos ni Hesus. Nga gisumpay sa Ebanghelyo dayos katapusan ang karnero nga nawala. So klase sa da siyas bata. Na bata nga gikugos na sa bata nga nawala. Hay may buutan ato katong gikugos o katong nawala.
Ang gikugos. Ang nawala, unsam tong klase as bata? Buangon. Pero tanawa ha, hay may mas pinangga sa Ginoo, ang gikugos o akatong nawala? Wala. Tanawa ang nawala. Kay biyaan guton yang gikugos-kugos nga 100 ka buok o 99 ka buok. 99 ka buok ba yang gikugos-kugos? Iyang biyaan aron pangitaon tong buangon nga nawa. So kita di ay kung gusto tang mahisama kita ni Kristo nga kandidato kita sa langit, kinahanglan doon natay kasing-kasing nga sama ni ini. Mao ni ang kasing-kasing sa Ginoo. Mao sa ni ang kasing-kasing ni St. Francis of Assisi. Mao sa ni ang kasing-kasing ni Santa Clara. Ug mao ni ang kasing-kasing sa mga santos, magsigig pangita, magsigig higugma sa mga nawala. Nya kamo, ganahan mo mangita sa nawala. Kana bang mga tao ba nga nawa na spasing ba? Siga na kaig mata, kagot pangipon, kusog na kaig mangawat, kusog pa kaig mangulata, perti pang isuga, mupatay pa magkaligas, ganahan mo anang mangita nila or mulikay. Kanang mga naong ninyo, gaduda gyud pa anang wa gyud nay klarong pagkasimbahang inyo, no? Apil na sa din pagmisa na ko, ambot, mangita ba ka ko di ko mangita na, mangita ko itong kusog budunit, di ko mangita na. Unsa ka, mangita ka ng kawato, ng donisyo na. Pero maunay gustos Ginoo. Mauna nga kanibitang gibutang diri sa atong tubag sa Salmo. Nindot man kayo no, atong tubag. Unsa ganito? Katamis. Tagamtamon sa imong saad. Unsa may saad sa Ginoo nga tamis kayo. Kana gawon ningon sa kun mosunod kanako ug mamatay ka uban nako, mabanhaw ka uban nako ug adto ka magpuyo sa akong gingharian. Haron kun asa ako atoa usab ka didto. Tamisa na. Sa akong gingharian matud pa niya na ako'y mga balay nga giandam para ninyo. Dagko kay agianan di para dinhing pitos kaayo. Wa na didtoy mangural sa ilang balay, wa nay mangalian na mga agianas tubig aron mulunop na ta. Ang tanan ditong mga balay design gyud to, perfect engineering design. Unya ang kamot gyud Ginoo mo'y naghimo katamis ana. Nya labaw tanan ingon siya sa akong gingharian ang pagkaon 40 kaabunda bisag katong way kwarta makapatuyang og pamalit og kaon nya inom anang lamiang mga bino way bayad wa pagyoy kolesterol way diabetes wa gyud didtoy mga masakiton wa nay magtap-tap didto sa ilang mga naong kanindot anang sa ara nya dadon kuno tanya didto ganahan mo na. Uy, kusgaw eh. Aka na, ganahan. Pero unsa may requirement, imitate me, imitate my heart. Unsa man ang iyang heart, nahigugmas mga makasasala, nahigugmas mga nawala. Oh. Kanang bata, kanang kasing-kasing sa bata, grabe gina siya ka mahigugmaon. Di gud na siya mo pili og tao. Wa gi bata nga mamili og tao, kanang batang gamay ba? Kanang mga bata nga mga 2 months old pa lang, 3 months old, mamili din ng tao di. Wa. Musalig siya sa tanang tao. Nya tungod anang iyang pagka mapaubsanon, kay kanigong mapaubsanon kana man nang mudawat bisan unsa, kanang wa gi reklamo ba? Mudawat ra gyud. Tungod sa pagka mapaubsanon sa bata nga murabag kuha ra gid siya kanang helpless ra gid siya, sugot ra gid siya kinsay mo gunit niya, kinsay mo dala niya, sugot ra gid siya. Tanawa, di ba dali kay tang ma-inlove sa bata. Wa gid tawo bisag unsa ka bangis nga dili ma-inlove sa bata ang gamay. Zaman agree, disagree. Ang buang ra gyud mo di ma-inlove sa bata. Ora na. Kanang kusog ay mangusi sa bata, mga buang na. Kanang kusog ay manghapak sa bata, buang na. Nya kamo, unsama mo, tarong o buang? Di mo kusog mangusi sa bata.
Di mo manghapak. Di mo mga saba. Ningon na ba sa Kristos Gospel? Matnguni ninyo nga di mo magtamay bisag usa ni ining mga bata. Matnguni gina kay tuar bang ilang anghel dito sa langit nagyapungad sa naong sa kong amahan. Idritso gimog report ana dito. Muna ini kusi nimo ingon ditong anghel, Lord, tanay impiernohan na sa na record na sa impierno kay nangusi sa bata. Sana na malikas Lord, isaw ka na tuan na sa impierno, recorded na. Sana ni simba man Lord sa bawion na to. Tinibutan. Ibalik na tong jutay, tagaan na tong chance. Nya pagulis, nangusi na sa Lord, papas na to yang simba. Impierno na po na siya. Ano ba? Nya karon unsa mo sad nato aron mahimot ang attractive sa Ginoo ug sa atong isigkatawo ang kakabos. Sama sa bata, kabos kayong bata, wa gid siya giangkon nga iyang muna imong kuhaan siyang sinina, di gina siya magsulob og sinina, maglakaw-lakaw ra na siya nga way sinina or magligid-ligid ra na siya nga way sinina. Kamo, wa mo rig pang-angkon nga mga sinina. Kanang ikagi magpili ba? Na niya mag-iato din magterno-terno yun, no? Ang buhok iterno sa lipstick ngari sa sinina ngari hasta gong mask iterno siyang sinina. Well, nayabag. Standard mo ng mask good iterno pagin sinina. Nabuangon mo. Daghang kitag sinina giangkon, daghang kitag balay giangkon. Ang resulta igihan kay tas tanan masukano na ta, di na ta pres bata nga single heartedness, pure heartedness. Kay kanagong tawo nga way giangkon, kana bang tawo nga mapaubsanon ang kasing-kasing sa dana pirming limpyo. Mo na si Santa Clara, limpyo kay kasing-kasing kay mapaubsanon man siya. Gisintro niya paghigugma ang Ginoo si Kristo ra gyud. Nya kay ang gihigugma ni Kristo mauman ang mga kabos, gihigugma sad ni Santa Clara ang mga kabos. Nya giunsa man niya paghigugma ang mga kabos? Nipuyo siya sa kakabos sama ni St. Francis of Assisi. Dato man sa nig pamilya si Santa Clara, gibiyaan po niyang iyang kadato. Nagpuyo siya sa kakabos. Kay di kita kahigugmas mga kabos kung di ta mo puyo sa kinabuhi sa usa ka kabos. Kani bitaw din sa atong parokya karon na daghan kayong ni-donate. Daghang ni-donate ba? Kani mga ni-donate kasagaran ani nakasinati sa kakabos. Adi mo moyon. Pero kanang dato gyud sila daan, tagsa ra kay ni-donate diri nga dato gyud daan baka nang gikas pagkatao dato gyud kasagaras ni bati nato kadtog yung ni Agis Kalisod. Ana. Nya labi nagmoingon ko, wa na ko mudawat og stipend kay akong i-donate nga simbahan sila kaluoy ni Father Roy atong tabangan nailad pod. Adi wa ko magila daw kamo sa no inyo sa tungtuhuan dayon naligas ra gyud akong baabagan. Wa mo sa ko mudawat og stipend pangutan na ato opisina ni dawat ba ko wa oy. Atong mga tanyo gaduda na nako. Kana bang kakabos ba? Ya kabos ba kita din eh. O dagang kay ni donate. Sa ako bitang gipamaligya, kato bang gipamaligya nako nga tag 20,000 ba? 40 ra man to kabuk no. Nya bali ra man nag 800,000 kung mahalin ang tanan. Nya kay ngatong bayron nun dais kurente kay 900,000 maday kapin. Moto nin ko ang konon ko nala ng 100. Daghan kay naluoy. Napun-an god og 7 ka buok. 47 na kabuok ang nipalit sa atong tag 20,000. Kauban gyapon na sila atong number of perfection. Pero karon mo declare nako close na. Close na. Kutob lang ta 47. Haron na pagid siya nasod sa 40. Nya kung doon na pagid ganahang mo donate, adto na nato sila i-charge sa ato sang dako-dakong bayronon nga 2 million pakapin sa atong mga contractors. Di ba? Lain na sa atong perfection kaya lahi sa ning perfection na para sa atong sound system lahi lang sa din siya og mo donate gyapon mo adto na sad pero nagpaila lang ni nga mudawat tag donation tungod kay nagpakakabusta wa ta magpakaaron ingnon nga dato ning atong parokya kabus ang atong parokya pila ra gud tawoy kolekta dili paigo sa among gikaon diri dagko kay migkaon
mga daot o lawas di ako mga kuyog pero basta nagko ang kaon. Unya di ra ba mohunong og kaon tagupat yun tagilma ka kaon kada adlaw. Hasta good snack kanon lang gyapon kanon. Nya daghan-daghan biya mi dinhi. Nga napunan pa niya to mga workers dinhi kani nagtrabaho. Amo sa nang iapil og kaon kay magladok-ladok mo sa slaway ni kaon amo. Apil po sila. So permitan ka pista dinhi. Nya saligan na to atong kolekta. Oy usara na kaadlaw duha kaadlaw hurot na namog kaon. Pero tungod sa daghan ka Indonesians na nagko ng among tiyan nilamurok ang among naong. Salamat sa mga maluluyon, sa mga kabos nga mga bata. Sige, manindog na ta mga maluluyon. Ano ba mo donate? Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong amahan, nagbuot nga ang tanang tao maluwas at busa, atong idangop ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan, ilabi na ang atong panginahanglan sa kaluwasan. Muingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan, nga agakon siya sa Dios o panalipdan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang katawhan nga magkahiusa na aron makabot ang tiunay nga kalinaw o pagsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Pamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paghiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, mamihat og financial o lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanila nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang ganti sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Amahan, patalinghogi ang among mga pangamuyo tungod sa imong gugma. Kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmamaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel o mga santo sa langit, nagaday kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan, lakip kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Clara, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit,
pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua ug luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot na sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19. Nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus
ug sa pagbakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panawang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo or kaputli sa kasing-kasing, purity of heart. Mahitabo ra ni siya kung sama sa usa ka gamayng bata magpakakabos gid ta, di ta magsigig pangangkon og bisan unsa. So usbon ako ang pagpasalamat sa atong mga mi donate no sa atong tag 20,000 nga niabot na ron og 47 katag 20,000. So sa ako nang ikaingon, ato na ni siyang i-close ang special project for sound system kaya na-covered naman siya. Pero naatay mga 2 million kapin nga bayronon para sa atong mga general projects kaning gitrabaho sa atong mga contractors. Kaning special nga project nga atong gi-pledge tungod kay ma-determine man gud nato ang iyang cost. Kaning niyang dinhi di man mato ma-determine. Pero kung mo donate mo aning mga general sa nato dinhing mga projects, maura man ang epektuha sa gracias Ginoo kay maura man ang proyekto hagod, no? So hinaut unta ako malipay bita kay ko magtan-aw sa akong kaning bank account nato ba na ay mo fund transfer og 100, 200 pesos, inana ba? Nya regular kayo kada semana na agi 100 ang kan tithing man siguro ni niya. So ang Ginoo gyud mo'y magbawas niya. Pero mas malipay nung tag na mo so nga 50,000 malipay. Pero di kay parihara ng kalipaya. Pero 50 arang-arang jutay. Maka dako-dako siyang impact ba sa atong bayaran. Pero sa epektos grasya, way kalainan ang 2 centavos sa byuda o ang mga thousands of pesos sa mga dato nga mihogs kolekta. Mauna nga padayon tagtabang sa atong parokya, hinaut-unta nga malimpyo na to. Napay duha ka projects nga nagsunod, no? Ang atong lingkuranan ug ang retablo. Pero mamaya na lang na abangan ang susunod na kabanata. Rest o sa tagamay sa atong special pledges. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.